Tuloy po kayo. Bowen Group! Mabuhay. Mabuhay! Hi. Hello. Makita si beauty me. Ano kay ay man daman ko. Adapay na uday. Dumanong kayo ti balay ti Shaten. Hello. Hello. Awanan natin. Nabannog ni Apo. Magaday na bakaw. Adupay, adupay. Damay. Adupay. Bye-bye, Turkey na. Bawal agkute. Hanggang umisisaw, hanggang umisisaw. Si Mangot. Alam niyo, bakit nila sa balay, dapat tinapay, tanan na kadatakulit sa tumba. Ne, pagkita yung digitay kwa. Digitay gold. Di tayo mga ngarong nga banda. Waki-waki! Waki-waki! Eh, kasta ka waki-waki. Paano, bebe? Di tamo deng. Waki-waki! Sige. Baka atras dito ka, mabaliktada. May atan. Na ate. Waki-waki kamat. Dali. Anong ding naka-video? Video picture. Hi! Hi ate Roslyn. Hello. Ate Lily. Video yan. Miss Hanalyn. Yan! Hi. Video picture. Ninang mag-message kan. Apa yan? Ganggani ka nga nagsuble. Habaw, nataw-tawak si Perlay. Ate Es, maya data susupam dita Thank you for always joining us. Takantay nga ro dun nga, tabi ayang tangan na yan. One. Magpas tayo guys. Opo. Magpas tayo. Sige po. Magpas tayo na magpas. Aglams tayo da kanya-kanyamot nga dala. Yung mga may dala ilagay.